Good morning! Good morning, guys! Duha ka adlaw tang magkita. Oy. Ko mag-vlog duha ka adlaw kay super busy. Unsa karon? Nilipay kong nimbalik na ko. Unsa? Nilipay ko kay ngipon hanang na paadyo. Di ba kay tulo na ba toy pangag kani og kare. Di nag mouth guard naggadto ko gabi kay kana lagi ni kagabi mo sobras kakapoy ba makagut na mo ng mga puto. Kuan ra ba ni kanang direct veneers dali ra ni si Jama putod basta magkagut kana ako ka magkagut man ko. Labi nagarang kapuja na na ho. Naay mo say good morning ko no. Good morning. Hi. Hi. Hello. Hello. Masado di ay. Nagandam ko kuan Dalton dari pamahaw. Agpamahaw ni Dalton kay wala pa Dalton kakaanog lugaw. Nang gilugawan kay sagun sir mapakaang Dalton des nagi carrots. Kamuti nga nga sang gilugawan bitangan og kanang lakatan. Nalipay po ko kay gangi po na ulian na dyan. Murag na bawasan ba dyan pagkang confidence na itong mga panahon na kay ikakunoy na mga guest si Undoy. Das nagi so pas Undoy masuspended. Suspended magyapon ka doon no. Asa ka adlaw ataman? Lunes pwede na kamo trabaho. Di pa, Martes na. Lunes. Diyaog na mga guest si Undoy dari kay muhapit man nagaban makig istorya ba nga namitan gid mao lagi ko ay ang pangagda karon nalipay ko kay na ana enta di na ni magibang kay aron ka wow ko mag ngisi-ngisingan na mga bisita ba na napangag na pug ko mao na ning kamot ko nga gang mouth guard ahang masuot kada gabi kay na may time mag mouth guard na jud ko before ko matuog sus kay na may time magpasuso kong Dalton. Nagpasusunod makatuog naman ko. Mata na napangag na. Nakaangin kanina napangag ni. Kaya kanina maghangipon. Tanawan ni hangipon. Na nangalapad na nangipos abos kay grabing kusugan na magkagot og kapudyon ko. Nga na isip kong maadyo. Nang ginala mouth guard na dyan ko kay. Pero may badya kapo iglawas. Wa ko kaadyo mapangag-pangag katong daga pa ko. Hay wa makaadyo ko'y haga. Kay igura man ko kapudyon ko, makatugan ko. Ug inahanak ka na ka, batang ka, may kapudyon ka. Gusto kang matug, di ka makatugay na may batang, imo rin katugan. Disgrasya man na. Dyan, makapangag-pangag ko. So man naman yung kamot ko, pero ug mapangag sa gihapo daw. Medyo ko choice. Kani, agingan sa dentist dani. Kani, kay, pirmi dyan ni mapangag si Jabaw dyan ni. Agnipon mo gano'n gamay ra dyan ni, kay makakita mo sa original ng ngipon before, diba? Kani raman dyan dagka, kani kagagmay naman ni the rest. Kanang gamaya dyan ni. Mapangagan ko no gihapon ni. Kung ano na naman ko ni. Kananay. Himuon na naman ko ng dental crown. Kay mas ligon daw to. Kay simintuhon man daw to sila nga na. Ay marag ipastak did ba. Di si dyan ingag gibang. Pila man tudok. At baratuhon ko no tag 10,000. Sige gang mata. Aglami ko no tag 20,000. Grabe, mahala na po. Gani, magpa-veneers ka, direct veneers, ang rate dani is na 3,000 to 4,000. Depende sa, depende sa dentist. Pero usually, 3,000 radya. O lisod sa kadyoy mong ipon yan, namurag mo additional sila. Ang iba tang naglakatan nitong lugaw. Ay, naglugaw man sa des ni Agi, ay hangi butang kay isda man. Hangi puli-puli ba? Isda da pa. Tilawon ko na isda is. Nakuha niyo lagi. Yummy na. Hi! Yummy. Hi, Ako na humit ni mo. Kaya magkabulingit lagi ka. Kanag sara na sa pangungitin. Kaya kanarang na ako'y buhatin. Diyan, kaniniwang man ni si Diyan. Mana ako sa lamay mungit. Kaya nung maulian. Pag si Diyan mungit, murunduwa man kamay may makaon. Ag mga luto, mga jabo. Pag maulian na si Diyan, niniwang mo si Diyan. Sa kasiman ng itarang kain. Awa, di kaon to sa first 3 days ni Diyan. Wala kain. Katawara pa. Wala kaon ni first 3 days ni Diyan. Katong nasakit si Diyan kay para siguro. Ay, tadang baba. Lalim ang ganda nila na 39.6. Ako ganig, 38 rang di na ko ganahan mo barog. Isda doy. Nasa kono isda? Ano?
Mantuloy. Ang mantuloy yung tato di ay. Mamotor ka ba yung tubig? Ang itagsit ang di. Open mat. Na ako'y nahibawan guys ba nga na ako'y makdo nga itukod sa ubay. So excited ko makakaon mig Mac Price. Di man ni pwedeng Mac Price sa ako ra. Ah, excited. Hoy, nalipay ko sa ngipon kay tugay jud mi undoy nagsabot. Di mo jud ko undoy tugtan nga magpa-repair kay dugad sa pa sa kuno. Pero ang procedure na ni is dali naman, mga 3 hours siguro, 2 to 3 hours nga na. Nalangan ni kay kare lagi struggle jud ag turdan sa kay napudpud jud taman dari gud taman tong bali. Mo nang nalangan mi mura pa ding balik sa uno ba. Di na to jam og repair mo na mura na to sa jud kanang utro na jud. Ay mo lagi. Ja ba uno di sa kapalita nga na ako no makdo sa ubay, ingan mo ko sa gabi. Wala, ug nata extra maglaag. Wa nagkaon og kanang nga na, makdo. Babad na yung paborito na nga kuan. Fast food ka ng makdo. Ganahan ko silang Jollibee. Oh, Jollibee! Nabuang na ko. Ganahan ko silang Jollibee. Ganahan ko silang fries! Nagdalat yung utok. Kita ka mukhaan. Amait na ka water. Amait na ka water na alas. Drink na ka water. Nagbuin nas ko rami. Taklo ka water, be. Lagi ko. Lami ko doon makdo kay. Lami Jollibee nito. Ay, yung nanayton. Dapat magpamutok ton. Bismay kog lamig lang price. Pasensya na mo kay nagdamugot ako. O pag mata, dugay ko na mata alas 7. Kay gahapon grabe jud na ang lujaha. Pag uli na magikas yung taste. Mura ka jud ko ka Japon. Kusog ka jud ang rigla. Nakatug ko. Gamay pag katug na ka na malagis dalton. No to pag naang gagantog. Dugay ko ka mata. Alas 7 na kay dugay pus dalton na mata. Kung naman kamata, nagduwa ran sila. Luoy lagi kay sa sarang usahan ga. Okay ram na pud to sa safe raman sila. Na maunod pasipit-sipit. Taga ko nakatuog jud ko. Ko kana na nga nay bata. Uy hala nagbuka man ni imuha. Boy Gisik ta kulub. Sayang laman ni nak. Diyo siguro ning gipuspus. Biski magamit pa anta ni simbakog mo. Wala na. Wala, ilabay na ito lahat. Kaya na ito. Inakaw. Kaya na naman. Dami sigarilyas guys diya. Di ka muna magka-stintin. Kaya gikan ako nag-shoot o vlog sa FB. Diyan yan salin. Lami. Daghara pa dyan nag-crave dan eh. Kaya tagsa na naman ni makitaan ron. Diyan mahal ka 2 kilo. Tag 200 kilo. Kaya hinatag rin ng isa. Salamat ay kay gitagan kong isa. Daharan sang adlaw. Arang kisod sa ref. Kaya nang lakaw malagi mighapon. Busy man mighapon. Karon pa may nag-ano. Namira ba din o? Basta matinga ka ganun parat-parat na kaya man nang ginag-asig gibibigan. Ano man nagkaon? Doy, di ana doy. Maligo kung dalton. Sarang tubig pero butang na palingi. Kore butang. Hi guys, da akong dalya ning duaw. Ning duaw kong dalya guys, nagubot-gubot mis bay ni Lola, tanawa. Ang kubutan na. Terus dalya. Dalia! Hi! Dah, way pakialam sa mundo kay bisig si Gusnos. Jupurma. Luod dyan kay hurot na mag-ijang ikaon. Nagpaluloy na po. Kay mga dyan naman po nag-ikaon ni Jahurot. Nahurot na ni Jaban? Tatay ko no. Nga dyan na po ka. Gikaw? Gilaptan mo ni mga water ni Dalia. No. Water na ni Dalia, oh. Give Dalia ka. Give Dalia. Water. Kau. Give Dalia. Di man nila, bugoy rin ba nakadyo kayo dyan itago-tago. Give Dalia. Oh, give. Give Dalia water. Give Dalia water. No, imo man Dalia ilugan. Give water ni Dalia. Imo man nang giduda. Kau, luwi si Dalia kau. Luwi si Dalia. Grabe dyan yung agi ng bata. Marami bagjuhan. Nag-give na Dalia na water. Ikaw, mali mo give. Kadyo mo pagsumbagay ha? Dumawagot dalton. Huwag sumbagay ha? Kaya di rarabatas kuan. Presento, papiriso dyan mong duwa. Sa kadaghang duwaan mo dyan yung ilugan? Ardi ka nagduwaan nindo? Hoy! Mag-ilog sa stock lang.
Oh, Dalton oh. Oh, kanarae mo ha. Saan yung medalya? Karae medalya oh. Oh. Nga mag-iilag mo dyan mo na madagan ng duwaan. Di medalya mo dawat kay kari dyan ija. Hala mo, sumbagay mo. Ijahay na mag-ngub. Give mo nung Dalton. Give mo po ni Jang. Give na ko na Dalton. Bailo na ko na po mo. Kana. Give Dalia. I-give na ni Dalia Dalton. Ipakaon pa ko na just manong Dalton. Open mouth ko no. Open mouth. Dalton. Open your mouth, manon. Open your mouth na ha. Open ra pa po. Open your mouth. Open your mouth na Dalton. Eat na ko no. Eat na ko no ka. Hungita na ka. Nangungot na gatas. Hungit po. Open mouth na. Open mouth. Di na ko no si Ja. Ako ni sir. Di nga naman. Nga naman. Di na ka mo open mouth. Kapoy na kag-open mouth. Wa may ning gawas nga pagkaon. Sige pa kang Dalia ni mo. May sud. Man kapoy na ka. Play pa man mo ni Dalia. Kaya pa nagsara man mag-play. Uli na ta? Tutad-tad doon. Karang inita pa. Mga 30 minutes. Gikahaponan mi guys. Kay gikan magud mig center. Kaya nagpa-immunize man si Dalton. Kuan OPV. Oral polio vaccine. Maron. Nang ipatura mas baba unsa nihapit na mi didto ning tanda lagi pod mi mato nalangan mi na gigangit-ngita na mi alas 5 na mi sa hapon unsa nalingaw mapug ko dahil isus ako nang gibuwad ganina kay ang suwadan babasig mo tubo ba ang patubuon para itanom kay mado na laman mga sunod generation basin day og maka abot pa di ba ako ug di nakaabot makaabot pag mga bata kay dugay mo gud po na ingana mo dako sa dugay pod mo bunga pero madyo laman ay mapaabot. So anyway, mara titong vlog today wa lagi tarong vlog jud na. Pasensya na gud mo pero salamat gyapon sa inyong pagsigig tan-aw ning atong daily vlog. Di aning labong na pod ni guys kay ag kapajas ni tamis ra baka ning kapajasa anja orange og color og kanang bisag hilaw ba siya ba orange ka ja. Lami na ja kilawon mo nang nagkuan kog liso. Nagsidling pug ko. Kay ang plano na nang ipangtanon dito sa mga ang bahay dito pero wa palagi mahindo hinluan pa tong undoy sa gibuan pa tun ja magtanom pa gani ko dito kuan kamunggay kay madyo laman naghuway makuti to madyo man kamunggay ala uzon nagarte pa badayay nga sa panahon karon sus mahal man sipon ng kamunggay adto ka syudad ug dirhe mananum rata kay aron di na ta mamalit so mara to guys, thank you for watching. Don't forget to like ug subscribe og wa pa ka subscribe pala ug subscribe click pod ang bell para updated kag na ami daily vlog i-upload ja sorry di ay kay mi ka-upload gahapon ng dasang adlaw do ka adlaw maka-upload mi kay malagi busy lagi